ang mga gagmay minero na ilaid yun sa inuntang epekto niya ito pang sa 7942 nga balaod nga nag-ipit ang mga balaod o nagahatag o dugang kusog ka sa dagkong langyang kapitalista. Kung ninsamot na karon ang EO 79 ni Noynoy Aquino sa atong presidente nga matod pa sa small-scale miners. Pero sa entero Davao region, gamay lang ang na-declare as minahan ng bayan. Kadtulaman ang makabinipisyo, ngan nga makabinipisyo sa maong EO 79 ni presidente. Inga na kasakit ang SONA karon nga kabuntago ni Aquino nga iyang ipalhambog ug unsa ang kaligdong ang iyahang panggobyerno. Pero wala siya maglantaw sa nilibuhan nga katawhang Pilipino kay iya man lang di ang pahawaon kay iyang ipuli ang mga dagkong lang iyang kapitalista nga magkuan. Gitagaan pa niya og power ang atong Armed Forces of the Philippines sa iyang EO nga gihimo niyang task force, gideputize niya. So mus mudako ang samok. So sooner or later kanang mga sundalo karon na diha tungod sa maong EO ni presidente Aquino kana mao nay mag bugaw kanamo ngadto nga mahawa mi anang amo ang Gulras Irias. Unta lamdagan, unta ipakita niya kadtong iyang plataforma di gobyerno nga ang katawhan mo iyang boss.